Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsoon. Atong gisaulog karon ang pangilin sa pagsaka sa langit sa nabanhawng Ginoo. Sa wala pa siya mikayab ngadto sa langit, si Jesus nagpakita sa iyang mga tinun-an. Sunod sa kapatan kaadlaw, tapos siya namatay. Agig pagmatuod kanila nga siya buhi gayod. Siya misaad nga ang Espiritu Santo maoy makig-uban kanila, isip iyang presensya. Diin makadawat sila gahom og mahimo nga saksi ni Kristo sa tibuok kalibutan. Niining kasaulugan, kita gipahinumduman sa atong dakong misyon sa pag-agni sa tanan tawo sa tibuok kalibutan, nga musuod kang Kristo og magpabunyag sa ngalan sa Santissima Trinidad, og sa pagtudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga gisugo niya, pinaagi og uban sa atong masaksihon nga mga kinabuhi. Uban sa kamaya sa atong kasing-kasing, atong himayaon ang Dios nga misakas sa iyang trono didto sa langit. Atong i-appeal sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors, ang mga intensyon sa atong kaigsuonan na biktima sa mga kalamidad ug ang atong kaigsuonan nga persons deprived of liberty, ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew ug ang GMA Cebu management and staff. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo.
Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluyon ang tagat sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadoon unta kita ningat sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Mag-ampo kita.
Makagagahom nga Dios, himua kami nga magmalipayon ug magsadya uban sa pagpasalamat kay ang pagsaka sa langit ni Jesucristo imong anak amo naman nga kadaugan ug dinha diin naguna kanamo siya nga among ulo nagapaabot usab pagdangat kami nga mga bahin sa iyang lawas kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Minahal kong Teofilo, sa una kong sulat, gihisgutan ko ang tanang butang nga gibuhat o gitudlo ni Jesus sukad sa pagsugod niya sa iyang buluhaton hangtod sa adlaw nga gibayaw siya ngadto sa langit. Sa wala pa siya bayawa, gipahimangnuan niya pinaagi sa Espiritu Santo ang mga tao nga iyang gipili nga mga apostoles. Sulod sa kapatan kaadlaw, human siya mamatay, nagpakita siya kanila sa makadaghan, sa mga paagi nga nagpamatuod nga buhi gayud siya. Nakita siya nila og nakigsulti kanila mahitungod sa paghari sa Dios. Og samtang si Jesus uban pa kanila, gitugon niya sila. Ayaw una kamo pagbiya sa Jerusalem. Hulatan ninyo ang gasa nga gisaad sa akong amahan, sumala sa gisulti ko kaninyo. Kay si Juan namunyag pinaagi sa tubig, apan pipila na lamang kaadlaw gikan karon, bunyagan kamo pinaagi sa Espiritu Santo. Sa pagkatigom nila, gipangutana nila si Jesus, Ginoo, tukuron mo ba pag-usab ni ining panahuna ang gingharian sa Israel? Si Jesus mitubag kanila, ang mga panahon o mga adlaw gilatid ng daan sa pagbuot sa akong amahan. Dili kamo angay magpakisayod kun kanus kini mahitabo. Apan kun mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom ug mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea, ug sa Samaria, ug sa tibuok kalibutan. Human niya isulti kini, gibayaw siya ngadto sa langit, samtang nagtan-aw sila kaniya. Ug siya wala na niya makita, kay gisalipdan man siya panganod. Samtang nagtutok sila sa langit, sa pagkayab ni Jesus, may duha ka tawo nga nagbistig puti, nga mitungha pagkalit ug mibarog tupad kanila. Miingon sila, mga taga Galilea, nganong nagbarog man kamo, dinhi, ug nagsigig hangad sa langit? Si Jesus nga gibayaw ngadto sa langit, mubalik sa samang paagi sa iyang pagkayab ngadto sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Isa kang Diyos sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Usa ka tingog sa mga trumpeta, alang sa Ginoo. Isa kang Diyos sa iyang trono, uban sa
pa kamo. Singgit kamo nga to sa Dios sa mga singgit sa kalipay. Kayang Ginoo ang labing halangdong, ang kataan dakong hari sa tibuok nga kalibutan. Isa kang Diyos sa iyong trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Usa ka tingog sa mga trumpeta, alang sa Ginoo. Kay ari sa tibok yuta ang Dios, awiti siyang mga himno sa pagdaig. Magari ang Dios diha sa kanasuran, magalingkod ang Dios diha sa iyang balaang trono. Isa kang Diyos sa iyong trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Usa ka tingog sa mga trumpeta, alang sa Ginoo. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Ug naghangyo ako sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo, ang gamhanang Amahan, nga hatagan unta kamo sa Espiritu nga maghimo kaninyong maalamon ug magpadayag sa Dios kaninyo aron makaila kamo kaniya. Naghangyo usab ako nga malamdagan unta ang inyong salabutan, aron masayod kamo, unsa ang paglaom nga alang niining gitawag kamo. Ug hinaot usab unta, nga masayod kamo, sa kahupong sa mga panalangin, nga gisaad niya sa iyang katawhan. Dugang paniini, gipanghinaot ko, nga masayran ninyo ang kadako sa iyang gahom, nga ania kanato, nga nagtuo kaniya. Kining gahoma nga ania kanato, mao ang gigamit niya, pagbanhaw kang Kristo, o pagpanlingkod kaniya sa iyang tuo, didto sa langit. Didto maghari si Kristo, labaw sa tanang mga hari, ug sa mga gahom, ug sa mga punuan, ingon man sa mga kaginoohan. Labaw siya sa tanan, bisan unsa pa ang ilang katungdanan niining kalibutana, ug sa sunod. Gibutang sa Dios ang tanan ubos sa pagmando ni Kristo, ug alang sa simbahan, gihimo siyang pangulo labaw sa tanan. Ang simbahan mao ang lawas ni Kristo, ang kahingpitan niya, nga mao ang naghingpit sa tanang butang. Ang pulong sa Ginoo.
Ang Ginoo maana kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Ang napulog usa ka tinun-an miadto sa Galilea didto sa bungtod nga paadtuan kanila ni Jesus. Og sa ilang pagkakita kaniya, gisimba nila siya bisan tuod may pipila kanila nga nagduha-duha. Miduol si Jesus og miingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit og sa yuta. Busa panlakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan og himua sila nga akong mga tinun-an og bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak og sa Espiritu Santo og tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Og hinumdumi, ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong buntag sa tanan natong mga viewers diya sa television o sa atong mga naiadiri karon sa chapel, sa mga madre. Mga kaigsuunan, karong Domingguha sa atong pagpamalandong, aduna tay duha ka mga paghisgutan, walay lain mao ang Domingo sa pagsaka sa langit sa Ginoo or ang Ascension Sunday o ang gitawag natog World Communications Sunday. Mga kaigsuunan, mga tanan ko kaninyo, unsa man di ay ang inyong mga pamaagi sa pag-communicate sa inyong mga kauban diya sa inyong mga balay, sa opisina, or even sa inyong mga common friends. No, nakakita akong image sa internet, ang usa ka familia, tuwa sila sa sala. Unya, tanan sila naggunit og cellphone. Tanan sila naggunit og gadget. No? So, tingali nakahuna-huna ako mo na siguro ni ang bag-o karon na mga pamaagi sa pag-communicate. Di na sila magkita face to face, but dito na sila sa mga gadget, no? Kining atong World Communication Sunday, mga kaigsuuna, na ang tema sa pagkakarong Domingguha mao ang Preserving Human Voices and Faces. Ug kining kasaulugan sa World Communication Sunday, 59 years old na ni siya. Murag na siya 1 year na lang senior citizen na. No, kay kini gitukod ni Pope Paul VI katong 1967. So sa next year senior citizen na gyud ni siya. Kay ngano mga kaigsuunan, sa pagpamalandong sa atong simbahan, no, na ako noy mga opportunities, na ako noy mga hagit, no, labi na sa mga modern means of social communication nga maipadayag or maipaabot ang mga mensahe sa atong Ginoo sa katawhan. Sumaoy, si Pope Paul VI katong 1967, before the Solemnity of Pentecost, iyan ang gitukod ning World Communication Sunday katong Second Vatican Council. Kay ang simbahan, mga kaigsuon, ng atong simbahan na very dynamic kaayo, no, kay kaniadtong mga panahon ang mga pamaagi sa pag-communicate mao ang press, no, radio, television. Sa pagkakaron, naapagihapon ni sila pero nadugangan na ni siyag internet o social media. Mao isa amo sa eskwela ng mga kaigsuonan sa basic education, labi na pag ang mga bata fully engaged na kaayo diya sa social media, na may gitawag na digital detox or fully engaged na kaayo sa paggamit og mga gadgets sa eskwelahan, na may gitawag na digital detox. A week or a few days na dili sila gamit og mga digital or mga modern communications, modern gadgets. Katong buhay pa si Pope Francis, mga kaigsuunan, no? Ingon siya na technological progress, conventional media, and social media, mao kunig ang gitawag na phenomenon kuno karon. Kay ngano ang mga tao sa pagkakaron instantly, no, mag-share kanunay og mga balita. Buhaton ba ninyo kini?
Di ba usahay? Hala nakakita tag kuan i-share nato dayon, spread it widely. Danger, mahimo nitang fake news. Maoy kini mga kaigsuonan na unique na sa social media na naa sa ato karon makapatransfer supposedly pero usahay kitang mga communicator og kaning mga receiver sa atong communication nagihatag dili na maka distinguish unsa pa kuno kaha ang tinuod or ang dili. Tanang mga contributors sa communication mahimo na kuno kita tanan na authors and editors. Tanawa na siya ang danger ani. Ingon pa si Pope Francis, persons, whether in their professional work or personal relationships, are like grinding meal. Jesus, Ginoo ko in town. Murag na kuno tag galingan, daily grinding out information with the aim of providing rich fare for those with whom they communicate. Murag kita galingan, no? Sige lang, padayon, etc. Wala na ta nakabantay mga kaigsuuna ng ato di ay gihatag sa uban, no? Mao kana na naanay mga effect sa ilang kinabuhi, especially cycle of anxiety, no? Fear resulting from constant focus on bad news, war, terrorism, scandal, and all sorts of human failure. Mao kuno kana ang naa sa atong grinding mill or daily grinding out na mga information na naa sa atoa sa pagkakaron. Hunahunaan ninyo mga kaigsuunan, kitang mga hamtong, no? Na nataw-taw prior aning modern means to communicate. Karong mga kabatanunan karon, no? Mga new generation of people mao na kini ang ilang kinabuhi sa pagkakaron. Maoy nagpahinumdum ang atong simbahan nga kitang tanan, no? Giawhag ta na tan-awon sa nato, no? Evaluate ang atong means to communicate with other people. Elevate our level of communication. Elevate our understanding of the issues in society. And then elevate our own selves, especially in terms of the level of our faith. Kung kining atong gihatag sa atong isig kaingon, makapalig-on ba sa ilang kinabuhi? So kana ang hagit alang kanato sa pagkakaron mga kaigsuunan. Parehin sa kasinatian mga kaigsuunan sa atong mga tinun-an diri sa Ebanghelyo, no? Sila sa ilang kasinatian sa Ginoong Jesus, naa diri na ay uban na nagduda inong diri sa atong Ebanghelyo na ay nagduha-duha, na ay nituo, na ay gisimba niya sila, but mao kato ang kanilang reaksyon sa atong Ginoo. Unya unsa man di ay ang hagit alang kanila na mao gihapon ang hagit alang kanato. Nag-ingon ang atong Ginoo, ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan, no? Gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta, busa panlakaw kamo sa tibuok kalibutan ug himua sila nga akong mga tinun-an. Mao kini mga kaigsunan ang gihatag sa mga tinun-an ni Jesus ug karon pod atong gidawat isip atong misyon sa mga modernong panahon sa pagkakaron. Go therefore and make disciples of all nations. Kini ang challenge alang kanato. Maoy kita isip na mga binunyagan, no, sa atong simbahan, no? Naa sa kanunay kanato ang regalo, no? The gift of the proclamation of the gospel, the grace of baptism na kanunay natong padayunon sa atong inadlaw-adlaw na kinabuhi. Kung ang atong kinabuhi mga kaigsuunan, no, makaingunta na maayong ang atong mga pananglitan nagihatag sa atong isig kaingon, therefore, no, nindot kayo na siya na i-share sa atong social media, no? Modern means to communicate, nakitang tanan, maka-inspire, kumbaga mga kaigsunan, na ay domino effect sa atong isig kaingon sa katilingban. Dili ka ng mga negativities na ihatag sa mga tao. Kita pod, kay mga non-deserving man kahata sa atong daily conduct sa atong means to communicate, makakita ta sa social media, sa internet, ato lang dawaton kanunay. Which is, dihang dapita mga kaigsuunan, failure gyud ta, wala nato na maintain ang atong pagkamisyonero
na tanan lamang na mga maayo o mga positive na mga butang ang kinahanglan natong ipadayag sa atong isig kaingon. Maoy kini supposedly ang atong response sa atong Ginoo sa iyang hagit alang kanato ang matinumanong pagtuo. Obedient faith is the key. Diba sa social media or sa chat mag-ingon kita, DM is the key. So nang DM, direct message is the key. Karon, obedient faith is the key. Kung kita makaigsuunan, no, isip mga tinunan, no, gi-empowered mang tahta, pinaagi sa atong pagkabinunyagan, therefore, obedient faith is the key. Parehong sa pagsakas sa Ginoo sa langit, no? Isa ka pod nato mga kaigsunan ng atong level of awareness in terms of our faith, in terms of how we communicate sa atong isig kaingon sa inadlaw-adlaw natong kinabuhi isip mga Kristohanong binunyagan. Nagatuwa ka sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong, Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong mikonsad sa mga minatay. Sa katulo ka adlaw na banhaw misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik sa aron sa paghukom sa mga buyog sa mga minatay, nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkapanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga pagampo sa katawhan, magampo kita ngadto kang Hesukristo ang Ginoo sa himaya, kagikuha gikan kanato apan padayong nagpabilin ug nakig-uban kanato hangtod sa katapusan sa panahon, mutuaw kita na banhawng Ginoo pamati ang among mga pagampo. Nga ang simbahan lukop sa tibuok kalibutan, giniyahan sa Espiritu, magisaad sa gihimayang Kristo, musaksi kang Kristo ug sa iyang mensahe, magampo kita sa Ginoo. Nga ang tanan nga gisangunan sa pagmando, dinasig sa Espiritu ni Kristo, mangulo uban ang kaalam ug kaligdong diha sa diwa sa gugma ug sa pagserbisyo. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga kabus ug ang mga huyang, sila nga nasagmuyo ug nawadag paglaom, dadun sa Espiritu sa gihimayang Kristo, ngadto sa katawhan, nga anda mutabang kanila, aron makabarog sila sa ilang mga katungod. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang matag-usa kanato dinhi sa atong parokya, matinud-anong mosaksi ug mahimong mensahero sa kang Kristong kalipay, paglaom ug kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay, makadayon na sa langit nung puloy-anan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Jesus, hari sa himaya, ipadala ang imong Espiritu aron kami mamati sa iyang mga pagdasig ug musaksi kanimo, ikaw ang padayong nagpabilin uban kanamo bisan nagpuyo ug nagahari dina sa tuong kamot sa amahan hangtod sa kahangturan.
Mga igsuon, paggampo kamo, aron ang akong inyong sakripisyo dawato nunta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Sa inyong sakripisyo gikan sa inyong mga kamo, alang sa kagdag, sa iyang alang sab sa atong kapuslan, tibok niyang santos na simba. Ginoo, naghalad kami karon ni ining sakripisyo sa mahimayaong pagsaka sa langit sa imong anak, itugot nga pinaagi ni ining mga santos nga buhat sa misa, mabayaw kami nga na sa mga kalipay sa langit, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang Ginoong Hesus hari sa himaya, mananaog sa sala ug sa kamatayon samtang nagtan-aw ang mga anghel misaka nga na sa kahitasan sa langit. Siya mao ang magpapataliwala sa Dios ug sa tao, ang maghukom sa kalibutan ug ang Ginoo sa kagahuman. Dili aron mobiya siya sa among pagkaubos, kundili aron kami nga mga bahin sa iyang lawas, musalig nga makadangat usab nga na diin naguna siya nga among ulo og sinugdanan. Busa puno sa mga kalipay sa Pasko, nagmaya ang katawhan sa tibuok kalibutan, ug uban sa manghel sa langit, nagasangyaw sila sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoong tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kaugalingon miko siya og pan mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niining ngadto sa iyong mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagitapos ang panihapon mikoy sa sakalis ni pasalamat kanimo pag-usab, miatag nining ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
aron paghandom sa kamatayon og pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himo kaming angan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya. Hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dawtan, natagi kami sa kalino niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tan-aw ang among mga sala,
kundi lang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton, at agi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo. Ipakita ta ang panaginig sa unay. Peace be with you. Peace be with you. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, wala nang ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Yahweh's love will last forever. His faithfulness
Magampo kita. Makagagahom og tunhay nga Dios, nagtugot ikaw kanamo nga ania pa sa kalibutan sa pag-ambit sa mga butang nga Dios non. Itugot nga makasunod kami kang Kristo uban sa gugma ngana sa kinabuhi nga walay katapusan, diin siya Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Oratio imperata sa kalinaw ug pakigiusa uban sa mga kabos. Kitang tanan, langit nung amahan, magbubuhat sa tanan ug tuburan sa tanang grasya. Midul kami kanimo ning panahona sa kalisdanan ug panginahanglan. Samtang ang kalibutan nagatubang sa kagubot ug pagsaka sa presyo sa lana, among gibati ang bugat nga epekto niini sa among inadlaw-adlaw nga kinabuhi, ilabi na sa mga kabos ug kuyang. Hatagig dakong pailob ang mga nag-antos, aron makalahutay sila sa ilang mga kalisdanan uban ang paglaom. Dasiga sa pagpanghatagon ang mga anaa sa maayong kahimtang, aron ipaambit nila ang ilang mga grasya uban ang kaluoy. Hatagig kaalam ang mga nangulos sa mga nasod, aron pilion nila ang kalinaw imbis gubat. Pakigdialogo imbis kapintas, ug ang kaayuhan sa tanan imbis kaugalingong interes. Tudloy kami nga mahimong matinud-anong tig-atiman sa imong kabuhatan, nga gamito namo ang mga gasa sa ug kabtangan nga maalamon, ug nga likayan namo ang pag-usik, ug nga magatiman kami sa usag-usa, uban ang gugma ug kahiusahan. Lig-un ang among pagtuos sa imong gugma ug kaluoy, aron bisan sa panahon sa krisis, musalig kami nga dili mo biyaan ang imong katawhan. Hinaot nga ang Santo Niño maggiya og magpanalipod kanamo, og hinaot nga si Maria, Birhen sa Guadalupe, magampo alang kanamo, aron maghari ang kalinaw, og magpabilin ang paglaom sa katawhan. Gipangayo namo kini, pinaagi kang Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak, ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtod sa pailob diya sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Iduko inyong mga ulog atong pangayuon ang panalangin sa Dios. Manalangin unta kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan kansang bugtong anak karong adlaw mikayab sa kalangitan og nagandam alang kaninyo sa agianan aron makasaka kanamo didto diin atoa siya naghari. Amen. Itugot unta nga alang sa langit, magpakita si Kristo nga maluluyon kaninyo sa iyang pagbalik aron pagukom sa mga siya hikitan sa iyang mga tinun-an human sa iyang pagkabanhaw. Og kamo nga nagatuo nga nagalingkod siya uban sa amahan didto sa iyang himaya, makatagamtam unta nga malipayon sa iyang pagpabilin uban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan sumala sa iyang gisaad. Amen. Ug ang panalangin sa makagahom nga Dios Amahan ug Anak ug Espiritu Santo mukon sa dunta kaninyo ug magpabilin hangtod sa kahangturan. Amen. Tapos na ang misa, dad-a ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.